usa ka vegetable farm diri sa may barangay Ampungol, no, sa lungsod sa Sugod. Ang indila o gagaling ginabisitaan na sa pipilag ka mga residente o pipilag ka mga bisita nga mutan-aw diri sa maong dapit sa bukirang barangay sa Sugod nga makita ni mga lindot kayo ang palibot mga higala. Gi malindot og doon ay mga tanom ang inyo makita diri sa maong lugar, no, makita ninyo ang pamaagi sa pagtanom nining maong mga nakahilera. Kani siyang dapita wala pa rin siya matamni, but ang katong dito na nanatanom, no, kani bagay makita ninyo nga dunay nagkamulo o napadayon sa pagkatanom ng tungura. O sa magitanom? May hapon o sa magitanom? Kamatis. Oh. Ang kani dire puro sa kamatis. O sa ning gripo nang? So no need nga magbubo pa. Imo lang pagason na tubig. Sumano siya? Tagpot. Magsabot. Nyaga usa dito nang. Tangkong, kamatis. Sumula pwede na kang ari na ka mangumpra. O ari na ka magkuha mamupo sa mong sudanon. Asa sili? Labuyo. Asi. Nindot kayo, no, ang kining maong lugar. Diri ni sa may barangay Ampungol sa lungsod sa Sugod, mga higala. No, mo ni. Maayong hapon, mga higala.